Ilikay sila sa mga aksidentes kadalanan. Amen. Ilikay sila sa tanang matang sa spiritus balatian. Amen. Any spirit of infirmities against them. Amen. They shall be protected and covered by the blood of the Lamb. That no weapon shall form against them shall prosper. According to your words, O Lord, and right now ako nindi-claim that you are greater, Lord, nga naan nila kaysa nas kalibutan. O sa Lord, kini nga kinabuhi, mailalom sila sa imong pagbulutan. Mailalom sila sa Ginong Dios sa imong presensya. Sagbawa sila sa imong grasya o kalipay. O salamat ni Ginong Dios nining kagabion na kaming tanan, saksi kami sa imong pagkamaayo nining pamilya. Ikaw, nag-atiman, nag-supply ka. Salamat sa provision nga imong gi-provide kanilang tanan, Ginong Dios. Bisa panintit, nagampo mo Ginoo, nga kini nga bata, mo siya Ginoo, nga labaw sa tanan, na ipahadlo kanimo, na ipagtahod siyang magkinikanan. Mahimo kayong mas buutan pa kining bataan, nga ma-discover niya, Lord, ang iyang potentiality, ang mga talent, ang mga hidden talent, ang mga gasa nga na niya, o kining tanan maggamit alang sa imong himaya. Salamat, Lord, sa nindot nga kaugmaon alang niintit, ang good future nga imong gi-prepare, dili matawat sa yawa. O kini nga bata, Ginoo, dili ma-influensyahan sa tanang klaseng bisyo, sa tanan nga mga lipat-lipat nini nga kalibutan. Nagampo ko kini patay mo i-preserve, inikay sila sa tanan nga mga elemento nga di maayo sa iyang kinabuhi. Lord, i-preserve siya, tagay kanunay protection, healthy nga lawas matag-adaw siyang pag-eskwela, Lord, siyang paggawas, siyang pag-ulik, siyang panimalay. Protektado nga bataan. Salamat, Lord, sa nindot na kaugmaon alang sa kalaboy nito. Father, once again, thank you nga ikaw ang Diyos mas matinud-anon ka nga amahan nga musangkap sa tanan na mong pagpanginanglan. Divine health, imo ming sangkapan. Sa tanang area aspect sa mong kinabuhi, imo ming sangkapan in the name of Jesus. Akong gihalad kanimo kini nga pamilya, Baluarte, o Samson, Ginong Dios. Lord, i-provide pa sa kanunay ang managayaon nga panalangin sumala sa ilang mga pagpanginanglan. Ining kagabion, mag-fellowship kami around this table, and we acknowledge, Lord, that you are the source, and thank you, Lord, for your provision, ang imong supply sa tibok pamilya. Salamat din, Diyos, magakalipay kami sa pag-ambit ng pagkaon, makahatag ng nutrients sa among kaluwasan. Salamat sa mga kamot nga naghikay o nag-andam, mga finances, Ginoo, nga naggamit alang niini nga pagkaon. Lord, balusi sila 100-fold return in the name of Jesus. I decree and I declare, Lord, for an open doors, there will be an open heaven, ani nga pamilya, that you're going to pour out, Lord, so much blessings that there is no room enough to receive. I speak life, I speak abundance, I speak long life, I speak, Lord, protection, divine health sa ilang daily life, sa ilang pamilya. Dalaygon ka, O Diyos, din kagabion, pasidunggan ni mong ngalan, ulian ka, Ginoo, sa tanang pagpasalamat o mapagdaig, akong gihalad sa makausay lang kinabuhi, nakip kini nga pagkaon, balaan na kini, nga kaming tanan magakalipay nga mudawat nini nga panalangin. Salamat, O Diyos, yung pagkamayo, dawatang tanan na mong pagpasalamat, ingon nga mahumot kinsinso sa imong trono sa kaluoy. Kining tanan akong gipangayo, gipasalamatan, pinagi lamang sa gamhanan, nga ngalan ni Kristo Jesus, nga among Ginoo o manluluwas. Ang tanan niyo. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.